Sa sige nakong pamalandong aning kinabuhi sa pagkapari, dunay duha ka main functions ang pari nga maoy common natong tanan. Kung ato ning buhaton, maliwat kitang Kristo nya. Unsa man ning mga function na, unsa man ning mga katungdanana? Mao ang pag-ampo o pag-antos. Ampo og antos. Kinsa ninyo ang nakatuman ani? Taas ang kamot. Ay mo paglingi sa inyong tupad, mga maritis man mo. Taas lang. So naay mga tulo ka buok, upat. So ang kasagaran wa katuman ampo og antos. Mao na si Jesus, isip atong pangulong pari, high priest, nagampo og nagantos. Unsa maning pagampo? Daghan sad nato nga ang ampo kutob ra gyud sa pagpangayo, sigig pangayo. Bitay mo anhi dinhi, bisag hapit na monobinta ang edad, mangayo lang yapon, "Pader, bendisyon ni ko nga blessingi ko, pader, kay haron mawa ning akong panakit sa tuhod." Ako hapit na ka monobinta, ako gani nga padung pa mo sa isinta, sakit na maganin tuhod. Kanabang sige ra kitag pangayo, pangayo. Bisag nag stage 4 cancer na, "Ginoo, ayuha in taon ko." Ngayo lang yapon. Ang pagampo gipakita ni Kristo dinhi o gipakita sad sa unang pagbasa, kinabuhi ni Abraham. Mao di ay ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Muampo ganita, pasabot mutuman sa sugo sa Ginoo. Mao bitaw nga ang gitudlo ni Kristo natong pagampo kanang Amahan namo, gauna gid diha ang pag-ingon, "Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit." Mo na mosimba mo ron dinhi, ako nagmisa ko, ampo man eh, gitawag man the highest form of prayer ang misa. Pero kung niya ta dinhi aron lang pagpangayo, dili na mo epekto kay dili na siya pagampo. Ang tinuod nga pagampo, ang pagsugot. Ingka di na lang dita mangayo, "Pader," mangayo lagi. Pero muinding yod sa pagsugot. Mo na si Kristo nangayo man siya. Ingon siya, "Amahan ko, kung mahimo, kuhaan ning kupa sa pag-antos diri kanako." Ang iya bang kamatayon sa cross na gi kuan, gimugna ni Judas, sa pagbudhi ni Judas, nihangyo siya na ingon siya, "Kuhaa kining kupa gikan kanako." Pero iyang gisumpayan, "Apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kun dili ang imo." Pareha siguro nagmaingon ka, "Ginoo, papasara ko sa board exam." "Apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kung dili ang imo." O, di ba? "Ginoo, makauyab unta ko kay 35 na akong edad, wa pa ko kauyab. Gusto jud ko magminyo." Unsa na pagampo? "Apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kun dili ang imo." Pagkaugma na dayon ang uyab nimong siga kay mata kay kusog kayong musuyop. Ang sama dayo imong isulti, "Ginoo, mao na ba kini?" Matuman ang imong pagbuot. Adi, naminyo dayon mo. Siga kay mata, manuyupay kayo. Sigihan na kag kulata, sigihan na kag kulata. Unsa may imong iampos, Ginoo? Moingon na sa Ginoo, "Mausab unta intawon ni siya." Ayaw, ayaw. Ingna, "Ginoo, makatuman unta ko sa imong kabubuton kay bunga biya ni sa akong gipangayo nga makauyab og maminyo ko. Makatuman unta ko sa imong kabubuton bisan pag nangahiwi na ning akong naong sa kulata aning adik kong bana." Ana, mao na ikalipay sa Ginoo nya. Unsa man inyo nang buhaton ana? Ginoo, makatrabaho unta ko. Ana, nadawat nagtrabaho, porting gamayag sweldo, porti pang istriktuhas amo. Ana, pakauwawan pa ka. Unsa may imong iampo? May nga Ginoo in town, muhunong na unta ni sila daog-daog nako. Inkrisan unta ko sa sweldo. Ayaw. Ayan. Ing na Ginoo, makadawat unta ko og makapadayon sa pagtrabaho bisan pag gamay ang sweldo nya daog-daogon pagyud kog maayo. Kana matuman ang imong pagbuot kay nangayo biya gyud kog trabaho, imo biya ning hinatag ning trabahoa. Nindot, no? Pras karon magantos ko sa pagkapari kay minus kayo ang halin sa slot. Ginoo, di ko maingon mahurot unta dahil ni kahalin ang slot. Ah, ako na nang gusto. Pero may biya sa dunta. So ang ako lang ingon, Ginoo, makapadayon ta kog baligyag slot, bahala na lag jutay pa ang mopalit. Oh, ana. Nya kamo, unsam sa inyong iampo pagsimba ninyo? Ginoo, madasig ta kog palit og slot, matag higayon nga maminaw ko aning misa ni Father Siano. Oh, di ba nindot, ano? Mahibong lang kay kaugma. Uy, mopalit naman kag slot. Nya pag pangutana nimo sa imong bana, napakay kwarta diha dong, wa na, palit unta kog slot da. Sa oh, kanindot ana, ako ning ibaligya ako mga hiniktan. Pila man ka hiniktan akong ibaligya para makapalit kag slot. Ing kahala, milagro. Pinangga kini niya iyang hiniktan unya karon ipabaligya naman. Ah, tungod ito sa imong gugma sa pagpalit og slot. Oh, iya ding ibaligya iyang hiniktan. Halin og 20 mil. Palit din kag slot nga mga balik 15 mil imong paliton. Ana, 30 ka slots nya ang 5 mil palit nimo og bugas tos inyo saksako, palitan pa nimo ginagmayng mga dilata, di na mo mapasmo usa ra ka hiniktan. Nya imo din sigyag gaos-gaos imong bana, sus, karon pa jud ko naka amgo nga kini ding imong paghimo ani mga hiniktan makasulbad sa atong problema nya makapaduol pa gyud nato sa Ginoo. Ingon din na imong bana, ako na gud ni. Ama na igsunod adlaw pildi na sad sa tari. Oh. Ikaw pildi mo lagi ka sa tari, hurot ta sa kwarta. Ingon siya, sagdi lang day, ana naman tanang pildi ana. Oh, di ba magkasinabot na mo? Unsa may bunga sa pagampo? Ang gahom batok sa yawa. Makawagtang og sala ang pagampo. Matod pa ni Kristo, pagampo kamo aron dili mo daugon sa dautan. Mo yang gisulti dire, wa mo naminaw. Diray, niingon siya, pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, luya ang lawas. Ayaw pagsalig sa lawas, kaning panginahanglan sa atong lawas kay di ni ka maong moampo, sige ra nig pangayo. Nya anha man ta madaog sa panulay kana magsige tag pangayo. Ihatag si Abraham sa iyang pagampo, nakabati siya sa Ginoo nga niingon, ihawa ang imong anak og ihatag nga rinako isip sinunog, iyang gibuhat. Nya sa dihang iya tang dunggabon iyang anak, wa madayon kay gibadlong sa Ginoo, ako ra kang gisuwayan. Si Jesus gipangayo sad sa iyang amahan aron maluwas ang katawhan pagpabitay sa krus o pagpakamatay. Nihangyo gamay si Kristo, pero sa ikaduha niyang ampo, nakita niya sa iyang pagampo nga ang kabubuton sa amahan ipabitay gid siya sa krus. Munang sa iyang ikaduhang ampo ningon siya, amahan ko, kung imo gayong ipainom kanako kining kupa sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. Hastang nindota, no? Karon daghan kayong ga-divorce, daghang na nagbuwag, hasta sa akong mga kaliwat na ay na nagbuwag. Hasta sa kaugalingon akong pamilya mismo na ay na nagbuwag sa ilang panagtiayon. Di na madag tambag. Pero moingon ko nila, bulahan gyud mo ug moantos mo. Mo nang ang pag-antos mo'y ikaduhang trabaho sa pari. Ampo niya, antos. Kining pag-antos makapasantos gyud ni. Ang pag-antos makahatag gyud na siya og kaluwasan. Mo na kining atong gi saulog nga Eukaristiya, pag-antos ni sa Ginoo nga nakaluwas nato. Salamat sad kay daghan ang niantos. Dito bitaw ko sa kuan, sayop day ko gahapon, akong ingon Bohol man ko niadto, Dumaguete man dito. Dumaguete ko niadto atong 29 og 30 ang akong talk. Pagka 30 katong nasamad ni akong bukton, ni uga-uga naman og gamay, ni uga-uga. Sa Dumaguete ito, parokya sa Our Mother of Perpetual Help Balogo. Ang parish priest, akong classmate sa seminaryo sa una, si Father Mark Velos. Ang iya ditong assistant si Father Junifer, mauray didto kay nailakaw ang akong classmate. Ang kuan, ang usa gid sa akong gi share nila didto nga kining paghiusa kay synodality man to ilang tema, synodality as the new way of being a church. Nako, di man ni new way, karaan naman ni nga na way ang paghiusa, kanang magkuyog tang tanan, pero ang gikinahanglan mao gyud nga kamaotang mohigugma sa atong isig ka makasasala. Kanang paghigugma sa atong isig ka makasasala, antos ang gikinahanglan. Kanang imong tupad, makasasala na, dili? Kasasala, no? Klaro anang naong ana. Sige kuno, ingna kuno, ingna na imong tupad, ingna sugod karon antoson tika. Sige, ingna. Makaingon ba ka? Ay, antosonon kay nang makasasala. Mo na si Kristo nakakita siya, in siya imo gining ipadayon, Amahan, ako ning antoson. Ngano man kay ang makasasala kun imong luwason, moantos gyud ka. Mo bitang pag-adto nako didto, tong nag-CR ko nga naigo ni sa screw ang akong diani, agas ng dugo, ningon dayon ko, part din ni sa akong pag-antos nga akong tagaag kaluwasan kining mga tawhana kay padung man kumutok nila aron sila maluwas. Gihapitan sa Ginoo, mura bag ingong Ginoo ba, mailan ang imo naras panit. Ang ako gyud buslot akong kamot, hasta akong tiil, hasta akong kilid buslot ay, hasta akong o nangatusok ang mga samad, akong buko-buko nangalaksi tungod atong latigo nga naay puthaw ang tumoy sa latigo. Puno akong lawas sa samad, kagamay ra nang imo, usa ra nakakahit. Samtang nagtambal sila ba mo to'y akong nahuna-huna. Stan Lord, no, tinuod gyud, antosonon gyud, antos pagbiyahe, antos pag kaniniya samad, napagidaghang pag-antos ani. Pero naman say daghang mo palit og slot, maluwas pod. Di ba? So antos lang itag pamaligyag slot ani. Pila na may atong halin ron? Ako mong tagag update ha. Ang atong SBF dag as of yesterday, ang atong para sa kumbinto, ang atong halin niabot na og 21,744 ka slots. Oh, pakpak. Sige lang yun, hinahinay. Napay 54,256 slots nga available. Gikan na sa 76,000, karon 54,256. Nya ang atong final nga halin sa atong special slots katong MMPP, Mother Mary's Protective Power, nga mo'y atong gigamit sa pag kuan nato, pag culmination sa Flores de Mayo, 10,000 man to atong gibaligya ka slots, tag 100 per slot. Ang total natong halin niabot og 11,608 ka slots. Oh, pakpak. Ay, kaya mo da. Nya ang equivalent ani nga figure is 1,160,876 and 22 centavos. Nya ang ato sang gasto tanan adtong kulminasyon na ning abot pod og 1,138,461 pesos and 32 centavos. So napay sobrang gamay nga 22,414 and 90 centavos. Oh, pakpaka na to. Ang Ginoo. Nagi sobrang gamay sa inyong pagkamanggihatagon. So antos taghatag, antos tagpalit, pero daghan baya kayo ang nalipay sa atong gibuhat. Abutan kog 2:00 kaadlawon. Mao na magampo gid ta kanunay og moantos ugma first Friday naa na sad tay vigil sa Alliance of Two Hearts. Ampo ni magsugod ta og rosaryo 10:00 sa gabi, unya 11:00 sa gabi magmisa, nya lahos na na nga vigil hangtod sa 6:00. Ampo antos nya mga pilmo dili tulo raman kabuk ang niya. Ampo na kuyog ni Maria ug ni Jesus. So hangyoon nako ang tanang mga mandated organizations nga labing menos magpadala gyud mo og mga 5 ka mga representative sa inyong organization. Kani bang mga mandated organizations o commissions nga niya sa simbahan, magpadala mo og labing menos 5 nga maoy moampo og moantos niining Alliance of Two Hearts nga vigil, reparation sa mga sala, pagpangayo og kalinaw og kahusay sa tibuok kalibutan, labi na nga mahunong na ning mga gubat og kagubot tali sa mga nasod nga nihatag natog dako kayong kasakit karong panahona. Kung daghan na ta ang magsigig vigil, di ra man ni dinhi sa atong simbahan kaning Alliance of Two Hearts Vigil, naa man ni sa tahapitan ng simbahan, ato ning buhaton. Nya kita dinhi sa San Vicente magampo ta og magantos, buhat ni sa pari, ako pari nga giordinahan, kamo pari nga gibunyagan, ato ning buhaton kay di na basta-basta ang gibuhat siyawa nato karon, giatake na tag maayo nya ni epekto ang iyang pagpangatake tungod kay jutay na lang ang nagampo. Mo nang ningon si Jesus, pag-ampo mo kanunay aron dili mo madaog sa panulay o sa yawa. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Karon kining atong pag-anhi, kamo sang naminaw diha sa online nato nga misa, mausad ni ang isultis inyong kaugalingon og ngadtos Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Magampo ta, magvigil ta aron dunay kausaban kining namuranag na nagusbat nato nga kahimtang sa kalibutan. Dili lang igo kining mga gubat, niya pa kining mga kalamidad, mga bagyo, linog, lunok. Grabe kaayo ang gibuhat sa yawa. Nya sige lang yapon tag kwarta, kwarta, dili makasulbad ang kwarta sa gubat, dili makasulbad ang kwarta niining mga lunok, linog, kining mga makras, malunod, makras ang eroplano, malunod ang mga barko, dili ni makasulbad og kwarta. Ang makasulbad mao ang gahom sa Ginoo nga molihok matag higayon nga kita moampo ug moantos sinunod ang panig-ingnan sa atong pangulong pari nga mao si Jesucristo. Manindog ta mga pari.